Taod-taod na pud ko nga nisulay magbuhat og YouTube channel. Pareha siguro sa pipilan ninyo karon nga gatan-aw sa channel, gusto ninyo mabalaan unsa man ang gamiton para maayo o tin-aw paminaon ang audio sa inyong video. Dili gid mapulihan ang usa ka lugar nga makontrol nimo ang tanan nga maghilom o kung naatay kwarta nga maatiman nato ang kana nga lugara. Daghan-daghan na pud ko og gisulayan. Kung ikaw nakapangutana ka unsa man ang maayo nga gamiton, maayo kayo imong pag-abot sa Bisaya Unbox. Pipila pud ka gamit ang atong kinahanglan. Manginhanglan ta og wind muff, dead cat, carpet, sound blanket ug lahi-lahi nga sound absorbing materials. Para lang na siya nga mahinlo ang atong audio walay echo. Pero wala ko ana nila tanan. Pero pwede nato istoryahan ang mga gamit, mga microphone nga akong nasulayan na. Una kay kaning Samson Meteor mic, circa 2010. Ganahan ko ani niya nga USB condenser microphone, pero kinahanglan gid ni siya nga medyo treated ang ato ang room. Kay sensitive kaayo ni siya. Kabalo ko nga ang uban din gusto na makita unsa man gyud akong i-unbox. Ang akong i-unbox karon kay ang Fifine K688 XLR USB dynamic microphone. Tara. Black lang, Fifine nga logo. Package contents. Other details sa package content. Clear nga branding ni Fifine. Ato na abrihan. Ang usual. Ang manual. Makita pud nato no nga naa agyoy foam cover sa taas niya. Unsa man ang naa sa sulod. Ang microphone. Mao na ni siya. Sa pagkuha pa lang nako daan no, makuan gid nako nga metal ang construction niya. Bugat. Solid ang pamati. Ang connector nga pwede niya kay XLR. Makita ninyo mo ni ang XLR. Pwede pod og USB-C. Napod siya built-in nga shock mount. Naa siya 3/8 inch male to 5/8 inch female adapter para sa boom arm. Og mauna ang sulod sa Fifine K688. Balik sa atong giistoryahan ganina. Ang mga microphone na akong nasulayan na. Ang ikaduha sa akong nasulayan kay kaning Rode Video Mic Pro circa 2011. Mubo ni siya og cable. Usa ka klase sa on-camera supercar dioid, shotgun microphone. Ayos kayo ni og audio rejection. Dili i-pick up ang sound sa kilid niya. Ang sound lang nga i-pick up niya kay kanang naa sa atubangan. Ang problema lang ani niya kay kinahanglan pa kamo palit og battery og TRS extension cable. Problema gid siya kay kung mahutdan ka og battery dili na nimo magamit ang microphone. Ikatulo, kay kaning lavalier mic nga Boya BYM1 circa 2017. Bilib ko ani nga mic, barato ug hinlo siya og audio labaw na kung interview style ug bisan medyo hangin. Ang problema, ang mga devices karon hinay-hinay na nga wala nay audio jack. Mabuang pud ka mangita og compatible nga adapter kung naa man gani TRS o TRRS jack imong phone. Unsa man ning TRS o TRRS jack? Ngita tag sample, naatay mga connectors din he. Ang connectors mo nang ibutang sa jack. Natay TRRS ug TRS. TRRS kay tip, ring, ring, sleeve. TRS kay tip, ring, sleeve. Mao kana ang TRS ug TRRS connectors nga ikabit nato sa audio jack. Kani example ni siya sa adapter nga akong giingon. Mao ni siya ang Rode SC6 para magamit duha ka lavalier mic padulong sa cellphone nga naay audio jack.
TRRS ang connector. Rode SC6. Na siya'y duha ka mic jack. Na siya'y monitor jack para mapaminaw nimo ang sound nga gasulod sa imuhang microphone. Balikan nato ang Fifine K688 XLR USB dynamic microphone. Kung natingala ka nga lahi man nga microphone akong gipang istoryahan, kay sa tibuok video ang inyong gipaminaw kay ang Fifine K688 XLR USB dynamic microphone na. Gipaminaw na ninyo ang sound quality sa microphone nga atong gi-unbox. Diretso ni siya nakakabit sa USB-C connector, padulong sa mobile phone nga gamit nako pagkuha sa video. Kung nalingaw ka o nagdalit nimo og gamay nga kalipay, like, share, ug subscribe. Hangtod sa sunod ug mabuhi Bisaya!